ubay-ubay gid kag makuha niini nga mga pagtulunan apan na ay nindot kay natong pamalandungan nga ang ato di ay lawas kini nga tong lawas puy-anan gini og yawa mo na bantay-bantay mo nang inyong tupad basig na anay yawa diha naawa unsa may mga ilhanan nga naa ang yawa ang gi-ending ni Kristo sa atong ebanghelyo karon magpatibulaag nya siya ang dapig niya magtigom mutigom ba ana mao bitaw ang simbahan mutigom gyud ni og mga tao pero kanang manimba nga giyawaan mo patibulaag na muna kusog na sila manglibak kusog manaway mga daw kay nastanan niya igihan kay nag mga balay yuta ana sige paningil ana mga utang nya di na sila mo palit og slot moingoran na sila si palitan na hasol ba mao na sila magpatibulaag na siya kay og naadjud kas Ginoo unsa may mahitabo magsigi kag hunahuna unsay kaayuhan sa community mao bitan na kanang bana nga yawaan din agi na maghunahuna sa kaayuhan sa iyang pamilya ang iyang hunahunaon ang iyang katagbawan sugal inom babay ug uban pang mga bisyo kana sang inahan nga mayawaan din asa na maghunahuna sa iyang pamilya sige na nagpaarti-arti, pariban anang iyang buhok, pasiksi-siksi, muragin asya dalaga. Iyang ilad-ilado ng iyang kaugalingon, nga nindot kuno siya tanawon. Maunay mga kuan nila, mga giyawaan ba? Ang pari sad nga giyawaan, din agi na magunahon sa parokya. Ang unahunaon ra gid ana, pilay musod kolekta. Aron masudayos bulsa ana mo na say giyawaan nya unsa may resulta tibula agid ta iyahay man kumusta maron sa inyong pamilya naghiusa mo o nagiyahay magdungan mo kaon sa inyong pamilya magdungan mo og ampo labi na sa santos nga rosaryo sa inyong pamilya or nagkatibulaag na lamo na ito as TV, diya cellphone, ito ay nagkaon, diya say gadua. Basig inana ba? Nya way tagdanay, way tingugay, mga amang. Muna ang una diri natong bahin sa ebanghelyo, gipapahawa ni Kristo ang yawa nga amang. Kay ang kana sa daing tao nga mayawaan, maamang sa dena. Kana bang di na magtingog kamo amang mo dili tuluray dili amang tulura may nitubag ang uban amang akong Osborn basin pag makatingog ning uban amang mo dili kamong mga bana dili mo amang adto sa inyong asawa basigo na mo'y tingog-tingog muingon pa mo kada adlaw og I love you o amang na ka oy daghan kayong amang di nakaingong I love you bisan na lang untag sa text may pangpari makaingon pang I love you sa madre I love you ter in the name of the Lord ana mami usahay akamong mga asawa unsa man dili mo amang in relation sa inyong bana sige pa mo ingon nga maging sino ka man mamahalin kita anak pa mo mga naong ay paano si Timothy mga amang mao na pawagtango nas Ginoo kanang amang kay sa iya na siyawa ang paghiusa mao ang kaning itawag communication to communicate mao na diri sa atong unang pagbasa
ang Ginoo sige gid siya communicate nato. Matud pagod niya diri, sukad pas pagbiya ninyo sa Ehipto, sige gyud kog padala ninyo og mga mensahero to communicate. Ang nakaapan lang ang mga Israelita amang dili kuno bungol pagani, amang og bungol kay di kuno mamati sa iyang communication. Di sad mo sulti ngadto sa Ginoo, gasigi na lang kuno paminaw sa ilang tig-a og dautan na kasing-kasing. Ingon ana biyata, labi na karon aning panahon aning kagubot ros kalibutan, kaning panagbangi ro nilang ni Russia og ni Ukraine. Wa na sila maghuna-huna, wa na sila mamati. Daghan kaayong garali tibuok kalibutan, apil na dinis ato. Sige gitaghangyo nga hununga intaw ng inyong gubat diha kay lisod kaayo. Naigo patag maayos pandemic, lusno ng atong ekonomiya, punan pagid aning inyong gubat, lusno na sa dangatong ekonomiya kay disaka nagmaayo ang mga pamaliton, mga presyo tungod aning pagsakag maayos aning atong fuel. Naminaw ba sila? Naminaw? Amang og bungol. Siging buto-buto, sige lang yung gubat, purti ng daghanang nga daot nga mga properties and lives. Wa na maminaw. Ang ato sa mga politicians karon, kamao ka sa silang maminaw? Moingon sa katoy, ayaw na mo pagsigig away, ay na mo pagsigig hinapakay glapok, pulos baya ta mga Pilipinos. Unya magsigang ingon, ikaw kurap niya, ikaw nangawat, ikaw sad nangawat. Pulos man ta kawata na ani. Ayaw maminaw tas Ginoo, manghunong na taaning atong tig-a ug dautan nga mga kasing-kasing na siging higugma ng kwarta, gahom, dungog ug kaning ato gyung pagka isipan na di gyud makighiusa. Mo na ingos Kristo ang mutabang nako pag ang dili mutabang og tigom kanako, batok kanako. Sige, lingi anay mong tupad. Yung naon sa man ka, batok ka ni Kristo o dili? Yung na. Batok ba ka ni Kristo? Wa mo lingi, batok na ka ni Kristo, kaya wa man ka makighiusa. Wa man makighiusa, di batok na ka ni Kristo. Atagaan ta mong second chance. Sige, lingi Sama ka, Brad? Batok. Tanaw no, dahil ako, brad. Oy, ngadto mo sa inyong balay, tanawa ng imong makauban sa panimalay, o batok ba na ni Kristo o dili? Mudungan gay na ni mong kaon, makig-istorya-istorya gani na nimo, nya mudawat pod sa imong istorya kana kauban na ni Kristo. So kana ganing di na gyud mo tingog nimo, di mudungag kaon, di gyud mudungag ampo, nya imong istoryahan, baging lang naong, ana lang sige lagduko, kana batok na ni Kristo. Na karon, unsa may atong buhaton kung ang atong kuyog batok na ni Kristo? Unsa may atong buhaton? Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, sige lang yun hangtod matapos ang kalibutan, sige lang yun tagsangyaw, sige lang yun tag-communicate. Kita maoy makig-alayon, kita maoy mo makighiusa ni ining mga taong dili ka maong makighiusa, og dinhi na ang requirement sa pag-antos. Muantos kita. Kay ang tao nga makapahiusa kanang kusog muantos. Apan kanang tao nga dili muantos, di gid na makahiusa og katilingban. Naunay atong timan-an ha. Kita dinhi daghan kay tagpag-antos. Ako isipari antos biya kayo nang di nako isod sa bulsa ang kolekta. Dako-dako biya ning kolekta nato dinhi. Manya og di gina nako isod sa bulsa kay akong ihatag ninyo. Antos nya inyo pagyud kong libakon. Ana, sige lang, antos lang. Antos baya kayo kanang mangayo tapalit na mog slat, igtan-aw na to, wa lang gyapon mo daghan, pero di daghan-daghan na biaron niabot lang atong
sus BF ang atong halin og 3,315 ka slots. Oh, pakpak. Sige lang, nahinay lang. Kutob pa man ni siya sa Holy Week. Oh, napay 4,685. Nga ingon ko, daghan unta ning ato untang kuano kaning DOPS, Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Kay paspas kay atong pagtrabaho sa ato dihang grounds, mga projects nato dinhi, pero paspas sa kayo tunon. Paspas pa sa kayong bayronon. Oh, nya ang ato panghalin 465 ka slots, pero pakpakan ya po nato ang Ginoo. Salamat kayo. Napay daghan. Ala, pamalit mong maayo aron magkahiusa gid ta. Ako nya nang ipakita ninyo ma-final na ang ato dihang site development dinha sa gawas, o ngadto dunganon na lang na nato ana og ang diri sa likod makita unya ninyo nga ganahan kay imong mopalit og slot or maglingo-lingo baka mo. Ato yan ipakita sige pa mamig final sa architect. Sa ato sa didtong kapilinya daghan kay ni antos aron muhatag og palit ato mga slot sa atong MMHD. Karong kuan, karong Abril 4 ato na nang i-consecrate. Magsugod ang atong nobinaryo didto para sa consecration karong Marso 26. Karong Sabado ba? Sa karon 24. Lagi karong Sabado. Magsugod na ay Novena Mass sa alas 5 sa buntag. Naasay Novena Mass sa alas 10. Ang kaning mga alas 5 sa buntag, mao ni ang didto taga norte, katong duol didto nga mga parokya, nga mga districts nga layo didto, mao say mumisa sa alas 10. So asa lang mo ani makaapil. Grabe ning paghiusa. Ang kanang atong gibuhat ba, kanang kapilinya, grabing muhiusa og tao. Karon gud ang atong mga wristbands nga gipanghatag 6,000 man na ang para gyud sa consecration kanang moapil anang alas 8 sa gabi sa Pizza 3 hangtod sa alas 7 buntag sa Pizza 4. Mao man na ang vigil rosary vigil o kaning mass and consecration proper ikakadlawon. Hurot na ang kuan, hurot na ang 6,000 ka wristbands. Nya sige pa jud ingong uban unya pa dir og moanha mi nakuadton lamos gawa sa katong koral-koral ayon lamog sud kay 6,000 ra may pasudlon didto, pero daghan kay mo adto daghan jud kayo. Nya mo na ato lang sang gipun-an og misa. Pwede masad mong musimba gyapon anang adlaw Pizza 4 na ay alas 11 nga misa. Murag si Monsignor Ray Pinagunda ang mumisa nya naasay alas 1. Ako mo imumisa na kon buhi pa ko. Nya naay alas 2:30 naasay alas 4. Alas 2:30 murag si Monsignor Roger Fuentes, alas 4 murag si Monsignor Ruben Labajo atong Vicar General nga mo say main nga head sa kanini ang pagpadagan anak karong kapilinya sa WAF. Mao na kining akong hisgutan ato ning gisakripisyuhan. Wa na secured na dito. Ingon diri sa atong ebanghelyo nangayo mog milagro. Why milagro Matod pa ni Kristo, dautan kayo mo kay magsigi mog pangayog milagro. Unsa may milagro? Buhato nato ang gisugo sa Ginoo. Musakripisyo ta para sa community. Di ba mo gawas gunang milagro? Maglingo-lingo kung atong ulo. Hasta no? Nanong naingon ani naman dinigod sa atong parokya lang daan. Ginagmay raman ng atong gibuhat. Pero maglingo-lingo ang ulo na to Hala no? Nahitabo man Ana. Ginagmay rin yung palit-palit og slot. Mura lang kadua-dua. Ana dia. Tagpila ang slot. Ayan mo nini. Ana, taghatag lang ginagmay. Pero maglingo-lingo atong ulo iniguman. Hala no, nahitabo ni. Labaw na dito sa kapilinya. Wilderness ko na. Mingaw ko kayo na dito babaw sa bungtod. Mga tao dito, lakaw, yun. Wa sila kibaw na abay value ning lugar. Pero karon maglingo-lingo ang ulo Na-develop ning mga
7 hectares. Daghan na kayong tao, kuwangon pa ang 7 hectares sa parking o sa mga tao. Maglingo-lingo imong ulo eh. Nya kisa may nakaingon ani, kita nga namalit og slots. Kita yun mo main ani, parishioners dinhi og sa online parishioners og territorial parishioners. Kita maoy hinungdan kay ni sakripisyo ta paghatag para sa community. Gikuhaan nato ang atong kinabuhi para ihatag didto. Wa ta magpakabuta bungol, wa ta maliwat sa mga Israelita nga tig-ang kasing-kasing. So congratulations, pakpakan nato usab ang tanan nga mga donors nato. Nindot kayo. Daghan kay malipay tibok kalibutan. Nya ato masaning i-online kaning atong activities dito, nobina masses o consecration sa Kapilinya. Hala, tan-aw lang sad mo sa atong live stream na ana sa Kapilinya de Fatima Replica San Remigio ang atong kuan nato Facebook page. Nindot kayo. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo. Unsa ti atong tubag? Ang tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Ambot tingog bakas Ginoo nga nag-ingon, palit na mog slat. Ambot tig-a bakag kasing-kasing kung moingon ka, ada sige palit oy. Ha? Sige na, nindog na ta.